ang panan-awon ni Propeta Juan sa katapusan sa kalibutan. Sa usa ka isla nga gitawag og Patmos, usa ka taong tigulang ang nag-inusara, si Juan, ang apostol ni Jesus. Dito samtang siya nagampo og nagpuasa, misidlak ang usa ka kahayag nga sama sa kilat ug usa ka tingog nga sama sa dagundong sa dagat. Miingon kaniya, Juan, isulat kini nga akong ipakita kanimo, mga butang nga mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Natingala si Juan apan napuno siya sa kalinaw o gahom sa Espiritu Santo. Sa iyang pananaon, miabli ang langit ug iyang nakita ang trono sa Dios. Sa palibot niini, adunay 24 ka mga tigulang na nagsulog og puti nga sinina ug nagkupot og mga korona sa bulawan. Sa atubangan sa trono misiga ang 7 ka sulo, ang simbolo sa 7 ka espiritu sa Dios. Sa trono milingkod ang 10 gamhanan ug gikan sa iyang atubangan misidlak ang kidlat ug mibuto ang mga pagdagundong sa iyang tiilan. Adunay usa ka dagkong salaminon nga dagat sama sa kristal ug di layo nakita ni Juan ang kordero nga daw pinatay, apan buhi kini mao si Hesukristo, ang anak sa Dios. Sa iyang kamot ikuptan niya ang usa ka basahon nga sinirado sa 7 ka mga silyo. Ang mga langitnong nilalang miingon, kinsa man ang takos muputol sa mga silyo niini ug mubuka sa basahon. Walay usa sa langit ni sayuta na nakabuhat miini gawas sa kordero. Ug sa dihang gibuksan ni Jesus ang matag silyo, nagpadayag ang kasaysayan sa kalibutan hangtod sa katapusan. Ang unang silyo, mianhi ang puti nga kabayo ug ang nagasakay niini nagkupot og pana. Siya gisugo aron mangdaog ug manlupig. Kini nagpasabot sa pag-abot sa gahom, mga nasod nga mag-away sa pagpanag-iya sa kalibutan. Ang ikaduhang silyo, mianhi ang pula nga kabayo ug ang nagsakay niini nagdala og espada. Siya gisugo aron kuhaon ang kalinaw sa yuta, aron ang mga tawo magpatyanay ug nagsugod ang gubat ug kagubot sa daghang nasod. Ikatulong silyo, mianhi ang itong mga kabayo ug ang nagsakay niini nagkupot og timbangan. Usa ka tingog miingon, ang trigo mahalon sama sa bulawan ug ang lana ug bino ayaw usika. Kini nagpasabot sa gutom ug krisis sa pagkaon, apan adunay pipila nga mamahimong adunahan ug dili maapektuhan. Ikaupat na silyo, mianhi ang kabayo nga mapanos ang kulor ug ang nagsakay niini mao si kamatayon. Ug nagsunod kaniya ang Hades. Gihatagan sila og gahom sa usa ka bahin sa yuta aron patyon pinaagi sa gutom, gubat ug mga sakit. Ikalimang silyo, nakita ni Juan sa ilalom sa halaran ang mga kalag sa mga martir, mga gipatay tungod sa ilang pagtuo. Sila misinggit, Ginoo, Ginoo, hangtod kanus-ani mo ipanimulos ang among dugo. Ug sila gihatagan og puti nga mga sinina ug isultihan. Pahulay usa kamo kay adunay uban pa nga mosunod nga mag-antos alang sa pagtuo. Ikaunom nga silyo, nabati ang dako nga linog ug ang adlaw mitunog sama sa itong mga sako ug ang bulan
giturnas og dugo. Ang mga bituon nahulog sama sa mga igong igat nga gitay ug sa hangin. Ang mga hari sa yuta mitago sa mga langob ug misinggit. Agwa kami gikan sa kasuko sa kordero. Ikapitong silyo. Pag-abli niini, adunay hilong sa langit, sulod sa katunga sa oras. Usa ka panahon sa pagpamalandong ug pag-andam sa sunod nga kalamidad. Ang pito ka trumpeta. Pagkahuman sa mga silyo, mikawat sa kahanginan ang pito ka anghel nga may trumpeta. Ug sa matag tingog sa trumpeta, miabot ang kasakit ug hukom sa yuta. Unang trumpeta. Miibobo ang ulan nga adunay hilo ug kalayo nga may dugo ug natunaw ang ikatulo nga bahin sa mga tanom ug kahoy. Ikaduhang trumpeta. Nahulog sa dagat ang usa ka dako nga bukid nga nagdilaab sa kalayo. Ug ang ikatulo sa dagat nahimong dugo ang daghang isda ug barko nga namatay. Ikatulong trumpeta. Nahulog gikan sa langit ang usa ka bituon nga nagdilaab. Gitawag kini ug mapait. Ug ang mga suba ug tubig nahimong mapait daghang tawo nga namatay. Ikaupat na trumpeta. Ang adlaw, bulan ug mga bituon naapektuhan. Ang kahayag mikunhod sa ikatulong bahin. Ang kalibutan natabunan sa kangitngit ug kahadlok. Ikalimang trumpeta. Nahulog ang usa ka bituon gikan sa langit ug gihatagan siya og yawi sa balom sa kalaliman. Diha migawas ang mga aluksunon nga sama sa mga espiritu ug gipas-an nila ang mga tawo nga walay timaan sa Dios sa ilang agtang. Nagsinggit ang mga tawo sa kasakit apan dili sila mamatay. Ikaunom nga trumpeta. Gipagawas ang upat ka mga anghel nga gibugko sa daplin sa suba sa Euphrates. Nagdala sila og dako nga panon sa mga sundalo nga sama og espiritu ug ang ikatulo sa katawhan sa kalibutan napuo. Ikapitong trumpeta. Ug miabot ang trumpeta ug ang mga tingog sa langit misinggit. Ang gingharian sa kalibutan karon mauna ang gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ug maghari siya hangtod sa kahanturan. Ang dako nga dragon ug ang gubat sa langit. Nakita ni Juan ang babayi nga nagsulob sa adlaw ug sa iyang mga tiilan ang bulan ug labaw sa iyang ulo ang korona sa 12 ka bituon. Nanganak siya og usa ka lalaki nga mao ang maghari sa tanang nasod. Apan midangat ang dako nga dragon, ang daan nga mananap na mao si Satanas. Ug gustong lamuyon ang bata. Apan gikuha sa Dios ang bata ngadto sa langit ug ang babay mikalagyo sa kamingawan. Ug naguba ang kalinaw sa langit. Naghilaway si Miguel ug ang iyang mga anghel batok sa dragon ug sa mga espiritu nga nag-uban kaniya. Si Satanas gipahulog ngadto sa yuta ug misinggit ang usa ka tingog. Napaubos na ang manlalimbong sa tibuok kalibutan. Apan ang dragon nagpaningkamot pa ug gipahigawas ang iyang gahom aron limbungan ang mga nasod. Ang mananap ug ang tawo sa sala. Nakita ni Juan ang mananap nga mitungha gikan sa dagat. Adunay 7 ka ulo ug napulo ka sungay. Ang usa ka ulo niini daw gipatay apan nabanhaw pag-usab. Ang tanang katawhan nangangkon kaniya og miingon, kinsa pa man ang makigbatok niini.
Ugikan sa yuta mitungha ang ikaduhang mananap nga nagbuhat sa dagkong mga milagro aron limbungan ang mga tao. Ug gipamugos niya ang mga tanang tao nga magkuha og timaan sa ilang tuo nga kamot ug agtang. Ang timaan sa mananap walay makapalit ni makabaligya gawas kung may timaan. Ang numero niini mao ang 666, ang numero sa tao. Ang 7 kaubasan sa kasuko. Ug mibubo ang 7 kaanghel sa ilang mga baso sa kasuko sa Dios. Ang una, sakit nga sama sa nana midangat sa mga may timaan sa mananap. Ang ikaduha, ang dagat na himong dugo. Ang ikatulo, ang mga suba ug tuburan na himong dugo usab. Ang ikaupat, ang adlaw ni paningkamot nga pasuon ang mga tao. Ang ikalima, ang gingharian sa mananap na tabunan sa kangitngit. Kaunom, ang suba sa Euphrates nauga aron sa pag-andam sa mga hari sa sidlakan. Ang ikapito, nahulog ang 12 linog sa kasaysayan ug ang Babilonia nga dakong syudad nahugno. Nakita ni Juan ang babayi nga naglingkod sa pula nga mananap. Nagsulob og bulawan ug mga perlas, apan puno sa kahugawan ug mga sala. Gitawag siya og Babilonia, inahan sa mga bakakon ug kahugawan sa yuta. Ug usa ka tingog miingon, gula gikan kaniya mga katawhan sa Dios, aron dili kamo makabahin sa iyang silot. Sa usa ka adlaw lamang, ang iyang ganti, kalayo, gutom ug kamatayon. Ang mga hari ug mga negosyante naghilak tungod kay ang dakong syudad nga ilang gisaligan nawala diha-diha dayon. Ug nakita ni Juan nga nabuka ang langit ug mipakita ang puti nga kabayo. Ug ang nagsakay niini gitawag og tinuod ug matinumanon. Sa iyang ulo adunay daghang mga korona ug sa iyang abaga nasulat, Hari sa mga hari o Ginoo sa mga ginoo. Ang iyang espada mugula gikan sa iyang baba aron muhukom ug bupukan sa mga nasod nga nagdaog-daog. Ug si Satanas ug ang iyang mga mananap gilabay sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ug asupre. Pagkahuman sa tanan, nakita ni Juan ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay ang daang langit ug yuta nawala na. Ug gikan sa langit nanaog ang bag-ong Jerusalem nga sama sa asawa nga giandam para sa iyang pamanhunon. Ug usa ka tingog miingon, Tanawa ang purong-pulong sa Dios, ana-ana uban sa mga tao. Siya magpuyo uban kanila ug sila mahimong iyang katawan ug siya mao ang ilang Dios. Wala na'y kasakit, wala na'y kamatayon, wala na'y luha, kay ang daang mga butang nangawala na. Ug mihingon si Jesus, Tanawa, akong gibuhat nga bag-o ang tanan. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang mudaog makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug miingon ang espiritu ug ang panganay nga babay, uli nga, kadtong gigutom sa kaluwasan, muanhi, kadtong naguhaw, inom sa tubig sa kinabuhi nga gihatag libre. O gisulti ni Juan, Amen, oo Ginoong Hesus, pag-anhi dayon. Ang pinagayag ni Juan, dili lang hulagway sa katapusan, apan pahimangno ug paglaom, nga sa tanan nga kasakit ug kagubot, ang Dios maghari gihapon ug ang iyang katawhan pagapahulay uban kaniya hangtod sa kahangturan.